20 ngadto sa 30% nga pagsaka sa Gidaghanon sa mga pasahero ang gipanglantawan sa Mactan Cebu International Airport niining Christmas season. Ani ang report. Kini ang pipila sa mga magkapatandog nga talan-awon sa arrival area sa Terminal 2 sa Mactan Cebu International Airport ilabi na ning Christmas season. Di masukod ang kalipay nga mahiusa na usab ang mga pamilya alang sa Pasko human nagkalagyo sulod sa pipila ka tuig. Sama na lang ni ining kabanay nga taga Bugos City kansang kabanay na uli gikan sa Germany. Ay lahi man jud ang Pasko sa Pilipinas kay kanang sa example sa Germany walay mga fireworks pero diri kay naa muna ari jud mi magpasko. Apan may pipila usab ka mga Pilipinong buot magpa out of the country ning kapaskuhan. Sama sa pamilyang Sarmago nga taga Camiguin nga adto magsaulog sa Pasko sa Hong Kong. Because kay kuno may one in a lifetime experience so dapat enjoy kay kuno baya kanang we live once. Subay ni ining pagdagsa karon sa mga pasahero sa Mactan Cebu International Airport, nakamuntar na usab ang nagkadiyang mga help desk aron makaabag sa mga pasahero. Sukad niadtong Biyernes, naka-heightened alert na ang mga uniform personnel sa Mactan Cebu International Airport aron masigurong way mutisok og kasamok. Mato ni Mactan Cebu International Airport General Manager Julius Neri Jr., posibleng musaka sa 20 ngadto sa 30% ang gidaghanon sa mga pasahero nga moagi sa Mactan Cebu International Airport ning tibuok holiday season. A combination of adding more flights and also the season, Christmas season, naghamagig mo uli. And then especially now, daghan kayo OFWs mo uli kay ang dollar taas man so it's cheap for them to come home. Apan gitataw ni Neri nga samtang mas midaghan ang mga pasahero karong tuiga itandi sa miaging tuig, apan di paghihapon ni ini malabuan ang gidaghanon sa mga pasahero sa airport ni adtong 2019. Base sa records sa MCIAA Operations Department, ni adtong 2023 miabot sa 10 million ang mga pasahero nga miagi sa Mactan Cebu International Airport. Mas taas ang natala karong tuiga kay base sa labing awahing ihap. Sa mga pasahero ni atong December 20 pa lang, miabot na sa 10.8 million ang mga pasahero. Wa pay labot ni ini ang mga pasahero karong simanaha hangtod sa December 31. Hinuon mas taas gihapon ang natala nga mga pasahero ni atong 2019 kay miabot kini sa 12.6 million. Malaumon ang MCIAA nga hayan makabot kini sa tuig 2025. Uban ni Godfrey Lien, Luan Meronina, Balitang Bisdak.